Hello guys, shout out to everybody. So, kato din naapsan ni Lebron ang score ni Kareem Abdul-Jabbar. Siya may all-time leading scorer. Ya si Lebron James karon na naapsan ni Lebron James no sa kadugayon. 20 years na siyang nagduwa sa NBA. So before day ato na nahitabo ang katong naapsan niya ang score ni Kareem Abdul-Jabbar. Naade siya bad dreams guys no, kanang giurong siya magiurong. O tanaw na to ha, giurong siya. Resulti siya giurong daw siya hapit sa matay. Luya pong Lebron James no. No, giurong siya kay liman kasayang urong nga. Wala niya na-accomplish tong wala niya na-accomplish nga naapsan niya ang score ni Kareem no. Dili siya ang all-time scoring leader unta no. Sud sa 20 years kaluoy pud. Tanawon na to ha. Daraw, excited na kayo siya guys sa iyang damgo lang ni. Excited na kayo siya tanawa. Oh. Daraw. Awa ha, nagtanaw si si Jabbar niya nagtanaw. Dara siya. Oh, dara. Tanawa. Dara, posisyon na. Karon. Awa ha. Dara. Go. Jump shot din na siya ron. Jump shot. Pit away. Pina Michael Jordan pa oh. Sus. Kalitra magpalak si Jabbar. Perting hilak. Uy. Kaluoy. Hilak. Uy. Limang kawa na apsi ang score ni Abdul-Jabbar. Hilaka sa gorilya. Uy. Sus grabe sa gorilla. Perting hilak. Uy. Mao na yung damgo. Guys. Luoy po no. Luoy kayo